Oh, kuha daw. Ha? Matulo. Tulo lang. Sabi na ko boy ko. Pagkakuha yapon. Buwan na na. Daghan pa bunga guys. Nakaluto na ta guys sa atong sudan. Natong sudan karon nagpakuha sila tamban dito sa sentro. O sige, nangaon na ta. Mangaon na ta Gutom na guys. si Mother Earth. Gutom na alas 9 na. Alas 10 na siguro. Nadugay among pamahaw guys kay Ay, sili, guys. nagsugok-sugok pamisag butan. Aglasa ka? Nay suka wala. Wala gani. Wala gi suka. Yung pinag-amit ng kalmatan pinagos ng buto ng kaslimin sa Kristo, may buhay bari Diyos ng santo, kami talang ng Diyos sa kantuan. Amen. Santo. Dun siya din eh. Kaon siya. Ngaon ta guys. Hindi. Mamahaw ta ninyong tanan guys. Sabot di mo. Panagbo sa pamahaw. Nagsilim mo kante. Oh, nakay sa yung da. Ano? Sige. Nya. Silihan sa bawo. Tanan. Taas asin din na. Nya. Dakan biya pag kadum inani change kam guys sa ay napa ba ya karon? Ito silong. Kanang ba? Pamahaws. Tanin niyo tiyanan. Yara. Bisa ka. Butang ng 5 kabok sili guys. Tan-aon ta di ba may lambi ang tumod. Dugmo ka datik. Ang galuto yung kuha. Nana matay rip ng ano at sinaon mo nim ng da. Ganahan sa Ganahan sa tamba asin. na ginasin. No. Lambi na to ang ikan. Ang biti ay sad alame. Lambi ko kay nyo ti ay kay makasamot man. Gana po. Hello, pamangkuan ko. Tamban. Hindi. Sili? Kunin ko init kayo. Yo. Ito. Oo. Dani yo. Dana Yo. ko. Nana. Di ba? Init ang kwan. Bangko. Mga anta guys. Paman ka lang. Pinobrero na itong sudan guys. Ang na. Bisaya. Ay, dili bisaya. Amerikano man nga sili. Kung na siya nga sili kay di na siya halangan ng sili. Muna lami imukbang anti merce ni mama. Mukbang ka sa gente? Itong kuan. Samyang. Kaon lagi ko na itong mukbang minibayot ba? Samya nga. Sige. Noodle. Oh. Basta kaon ko, gilata ko. Tulog ko luwa daw, halang kayo. Pildo siya kayang iya pa ko man ang ako. Kuan, noodle. Nilako lang, lumi-lumi yun ang iya kong supayaan pa man yan eh. Pildo siya, yun ko na. Daog ko, ihatag di ka na di mo kay. Daog ko 100. Ganahan gid si Koreana guban sa iya og si Mimi. Snack sila sa 7-Eleven gapon. Pag human snack, lingon mo na si Mimi nga. Nadaw Mimi magingkura lang ta dali. Nagka-order sa fried chicken daw nangaon sila luto. Sa kapel mo. Kapel mo da. Fried chicken namang gilandan kay na may kanon nito nga. Kuan. Tulo ra ka kanon nila. Sila rin nagkaon sa kanon. Nitubong din mo balik kapon? No. Tawag gulay guys. Gulay nga pako. Punta guys. Yeah. Ay, kamu na nakita ako na. Diyan na natin mo. Tuloy mo. Saan?
Kaya mag-tiktok din ta karon pagkaman ma. Ito ba mo niya ma? Ano man ho? Ha? Again, delight ang good. Diya, oro. Story na ma. May matun istan nga. Kuan, makara sa misa kay. Kadaldala po ito ah. Ito girl dito eh. Ha? Pilang po to. Walang dekor. Pareha rin ko ng imutik. Dito istan. Narito istan. Tao narito. So, isi. So, Mahal pa guys. Namaw na siguro tos didoy. Huwag mo ko nagluang ito balay. Ano bahaw? Oh, malagulat sa pamahaw. Lami po na diri nga nang kate. Bani, ako kakaon sa nobla ni kayo. Di kahinog. Kayuton. Maulian na natin kinig daob-daoban bitaw nimo. Maulian na. Putos. Gusto nimo ba? Putos anong pan? Kala raw patuson ko na mo ka na mong ho. Primero pa ng bunga. Gusta. Ada na. Inyo na manok lako-lako. Magkong na nayalan. Talaga sa rada sila gana ni Wanda. Nya ikaw tigpakaunan dyan pag Ang lakaw na sila guys. Damay ko nila. Watay mahimo. Gawa sa pag-ugot. Ito. Dala mamag mga basyo. Oh. Dapog yung basyo coke. Kapoy ang baklay. Nasay sa tik. Dani kiludu. kamu ka? Wanna prank. Nanami sa karsada guys. Buniti sa naman eh. Ako sa putik. Aman. Padala ko ba nimo? Ate kayo na kumulog. Nara di ay. Kirtiran ko nilili og stand. So bani nga klaseng stand guys, ng daan man kayo. Reklan pabilian, Purok Uno Kabulakan. Balik Purok Kabulakan yung gi-address di ay. So baka ning stand. 25 ra? Natabo na mo siya niya, ako na lang gidala. Unbox ta na dito la mother. Nakapang-hits guys. Nakapang-hits mas strike up na ikuan. Makanaw ko lang susi ka na ni susi. Pwede siguro
Ay, kuskan kayo na yan. Yan. Kusgan kayong trike-up, apilong driver. Kusgan, apilong driver. Alimunan ka lang. Ako gagad sa kanya din eh. Pili karga. Balik ka naman. Ugay ko na itong lapit na kaulit. May pa din sa bukit kaya gaan pa ito rawat din. Bigat, sa impod. Anak lagi. Kan lagi pala kau lakok kamu ini. Gamit. Dali ra. Kaya ay basa. Dili ra. Ay na kayo. La bayad ya ling nurse. Nangyari sa din Sa kupa may Abot kami guys. Nakapanghit sa mga buang vlog. hits guys. ang mga buang vlog guys, nakapanghits. Oh. Oy. Namay naglahog-lahog sa tamban. Tamban. Wala kemudian seorang ketemu mga may likod sa isang tamban para sumpa prito Shout out sa buang vlog. Ano na sila vlog guys? Mga buang-buang vlog kuno ilang vlog dani upat. Kabuang vlog. Ay kabuang vlog. Vlog. Sabi na ko mga buang-buang. Kabuang-buang guys. la mga kabuang. Mga buang na. Dami sa among vlog. Mga kabuang. Abang-abangin ninyo mga kabuang. Halo, maayong buntag mga kabuang. Buang-buang. Maayong kabuang. Among team, kabuang vlog. Please naman, di naman nun pakalitok. Pakasa-bribe na noon guys. Pakabuang-buang vlog. Tabo na si Elmer oh. Wak ka na kulitin nyo. Siya rin uli. Ilo na sa punta ko kayo. Pakadagandagan nga niya mong iring dito. Hindi na sir kulit. Grabe init guys. Ato ni unboxing ang order ni Duy guys ay mukunting ma. Grabe kasingot guys. Di naman ta kung uban niya. Kung man na-edit yung video ni Mother. baso tasa Udira ni ko ni Duy sa stand. At ingon ko niya nga mag-order. Mag-order tag stand. Iya din gitrayan pag-order iyang kuan Shopee. Pwede na siya mag-order. Ako, tingin na nung ako. Ay na lang. Ha? Stand nga gamay. Pero may na lang ni guys kaysa wag diha. Gunitaan ra nako kay nadaot ang gusto kong stand nga kuan. Lo, bali ay nakumi. Sada lagi na ating. taon mo lang sa cellphone na Lo, sa man ni? Ay napa. Wala lo. So na siya. Ay, sus na ako. taas pa na may additional na Murag na. napa Oh no. Ata pa man mo na ito.
tamban. O, ano na kita tamban? Muna siguro na. Mabali no na, mauwa pa naman. Sorry, islang tamban guys. Barato ra ko no. Barato ra. Asa ka ni siya oh? Ada deh? Volt. Ada dia, nik no dia. Dani man karon. Dani sila naka-breed eh. Nara guys. So may na lang sad ni no. Kaysa kuan inani gyapon tong iston sa una na bali. Basta naman ito sa inyo niya. Wala kay patat mo sa iyo. Okay, ina simbol ra dito ni Alan pero na bali. Komisyo. Amo ni gikandoy. Lakna. Ditegar ka tubig bugnaw rin eh. Gamay da. Okay ra man. Okay ra siya. Dili siya bugat daladalahon, mother. Sulod mo sa ito yan. Dili pa na imo nga bugat kay bira-biraha. Mag-order ka na ni pila ni doy 190. Mag-order ka ng para lang dala-dala Di hong ka na ako gamay ayo. Ito para in mercy ba? Di man gud to makabutang-butang nimo og kuan. Asa ka mag-video dito. Ano ad to court tong giatay abon hugo to na kuan. Gilatag din talon to ko dito. Sa ihigot.